Diyan na Okay, ka mga nice people, ato nang i-attach ang atong car phone holder. Kay aron og mag-vlogging tawag driving. Kung makatigo baka putain ani pag-attach. Okay. Oh my goodness. This is it. This is it. Bali. Di ana o kana. Okay, this is it ka mga nice people. I-attach na nato diri. Okay. Aron mo groaning atong pagka-vlogger. Ito, opog mo. Alright, kalingawan ragod. Sama ninyo, nga nalingaw pud mo sa inyong mga kalingawan sa life. Nga na ra, di ba? Hinahanglan, adunay tay kalingawan para maiban-ibanan ng atong mga kagulanan. Okay, ka mga nice people. Very nice. Di dira ah. Asa mo? Mauna na ka rin. Kay Bono. Ano ito? Iipit to? Ako be. Baylo aita. Tobe, anak sa ka ha? Kalilis ko no may opposition sa akong anak. Kasi siya rin nakatigo. Ha ha ha. Wala. Okay, anhira ito. Okay. Aw, sa kuan di ay mirror. Oh my God, wa ko nakasabot. Pa-order ko. Kuy. Puro midiri ang mga very good. Ay, nakatigo jud ang modern nga tao kaysa karaan nga tao. Mas lamang gihapon ang modern nga tao sa mga bag-ong mga discovery karon. Mas lamang ang modern nga tao kaysa karaan nga tao. Yehey. Yehey. Sige. Sus bali man tali ni. Ha? Bali. Bali? Okay, bali daw. Ano ba yan? Sige lang. Ito na deh. Yehe. Mau na? Mau na? Maglijuk-lijuk na si Jadi ay. Kung magwabulabol ang sakyanan magana na. Ay kagara man oy, nagvideo ra ba ko? Sakto na. Oh. Pero kinahanglan man na si Jai i-fix good. Wa man ingon nga magduyan-duyan ang kam. Depende lang sa imong pag-adjust kung unsa imong gusto. Ana. Be. Ay, man ki. Aw. Kuan. Tara. Kinahanglan ko magkate ay.
Yan na ni mo. Kari, unsa may gamit ay ani? Papilit. Papilit man eh. Sa likod tali ni. Say gamit ani. Hmm. O sige, ibutang sa na dire. Kung mo, kuan ba siya? Mo. Diya pagkahuman. Kung i-adjust nga mo stand, ibarog. Ibarog. Ibarog ang cam. Kana. Sige, i-try ko no. I-try. I-try. Iubos. Ana. Oh, ang ganahan ka ng naasap mo ba? Ing anak, mag-ing anak. Okay, ka mga nice people, di ano na-fix na sa akong anak ang akong car phone holder. Pwede na ko mag-live. O ka na. Yehey! Hi! Kitang-kita na ako sa monitor. Pwede po ubos. Pwede, anak. Okay, bye.